tambayan sa gagmay pata. Uban kanako ug adong bisitahan ang lugar kanhing gidula-dulaan. Sa wala pata moadto sa eskwelahan, kang mama ug papa kita naging uban. Sa maong kabukiran ug kapatagan, nagbilin ug dakong handumanan, nagpintal sa atong kabatan-unan, uban ang gipuy-an natong umahan. Lugar nga atong gigukod-gukuran, gilangoy-languyan ug gipahulayan, karon dako nagyud ang kauslaban, hapit dili na matud-an ug mailhan. Ako naginokso ug nangindahay, kay ang kagahapon mo balik usahay, itanaw sa nindot na kinaiyahan, makanhi atong mga Pinoyanan. Balikon tang lugar diin bata-bata, sa atong paglawig sa kinabuhi apil sila, nagbilin istorya sa atong pag-usag-usa, sila ang tambayan sa gagmay pata.